Yung mga delivery nga TV. Pero kung pala, yung half payment pala naman nare-receive. So may balance na nga 3.5. Pagpa-receive naman mo, kaya na lang naman ang payment. Sige tayo na, receive na lang tayo. Hindi kasi nakangalan. Okay, muna. Happy birthday! Happy birthday, tatay! Waray, kakanay daw la. Sino ang mga salarin? Waray nga ni. Tatay, hindi nga pa-surprise. Tigang ka mo, Renalyn. Pa-surprise niya ha iyo. Katono. Iya pa-surprise. Imugasan. Tungod nga waray man niya. Di gusto ka niya. Maraba. Wait, para may pakita niya. Ano yung pag-ibig niya ha iyo. Emotional na yung tatay. Happy birthday! Hindi ka rasa. Paborito! Isa mimi ko sa aplausos ito. Salamat ka na ako. Yung kitahan cakes, mira tatay, Sunny and Harley. May pagka-Harley pa. Gusto din sige na. Babe, blue na ba ang candle, babe? Blue. Yay! Happy birthday! Mamati, babe. Mamati. Happy 6th birthday, my Sunny. Love. Happy 14th birthday, Harley Bot. Love, Ante. Happy birthday, Tay. First of all, we would like to thank you for your hardships na ginhimo mo para haam. Di kang kabata nam has talagi hapya na. Diri namon mga ngalimta ng imo mga sagdon nga nabulig haamon. Maaram kami nga diri nam kaya masuklian yung mga ginhimo para haamon. Pero tay, mabawi kami haimo. Unta tay, mag-enjoy kaya na imo birthday. Ngantagan ka untahin maupay nga panlawas. God bless you always, tatay. Higugmaon ka namon hindoro, tatay. Love, Renalyn. Yay! Happy birthday! Nagulat din na magsinagarilyo ng doro. Tatay! Mag-iniinom yung doro kaya nag-iinit ito niya ulo. Antaganin, maupay nga lawas. Alawag ka kinabuhi. Yan mo lang. Yay! Happy birthday, tatay, mami! Sige daw! Yay! Happy birthday!
about? Salamat nga. Doon na niya. Taran na mo. Taran nga gining mo para mo sa sakripisyo. Manay mo. Gulo nga alawas. Padayon ka lagi hapon. Kamo nga salamat. Happy birthday. Salamat ang sakripisyo para amon. Salamat ang pag-intindi mga bata. Salamat ang iyong pagmamahal na amon. Happy birthday. Sige na, tatay, para makita ni Ma'am Melanie. Nakikita naman tatay, bisan dira mo yung express we know nga. Ani mo pasalamat nga nimo kalipay, gusto nimo ipaambit haira. Sami, ano't imo masisiring, ano't imo message wala kan mama. Para makita ni mama. Ay, kita na tayo. Tatay, hindi lang kita tatay. Sama na iyakan ng mama. Ano yung mayayakan kan mama? Ano yung mayayakan kan mama? Tatong. Kamu lang sa mo, tagal pa pinilawig ang kinabuhi. Ngayon magmalipayon ka lang, pero hindi was stress. And God bless you always. Thank you, tatay. Okay, in behalf of Sky Surprise on Wheels, thank you so much for choosing us, especially Ma'am Lenaline. Nagpapasalamat kami hinmadamuhan pagtapod, hanamon, service, hinaut unta nga napalipay namon kamo. Nga nakita man napatuok namon kamo. Salamat po. Thank you so much. Thank you so much.